Good afternoon, friendship. Nami karon sa manapa. Namili mi og unsa among snackon. Yan, nakapili na sila o siopaw. Ambot ako unsay akong gusto. Pero giapila naman ko ni Irene ng siopaw. So, yan na lang snackon nako. Thank you, best friend, sa imong palibreng siopaw. The best ka talaga. Sagdi lang pag ako na sadang naay kwarta, librehon tapod ka ng siopaw. Mayroon pa Milo con yellow. Super bugnaw ang Milo con yellow. Sa ibabaw pa lang, toppings pa lang daghan na kay yellow. Super busog kay ko sa Milo con yellow. Pagkagabi ana. Super food. Yan, naapay fishball and squid ball. Squid ball. Yan. May kay sila mamili duha og snackon. Nagpabugnaw mi kay init ang panahon bisan og alas 1 na siya, 3:30 sa kahaponon, init gihapon kay diri sa Manila. Yan, Milo con yellow. Thank you, best friend, sa imong palibre sa snack. God bless us all. Bye.